Mayong adlaw mga bay. Ginataang puso sa saging mga bay nga naimunggos. Init pa kay mga bay og aso-aso pa. Bahog din mga bay, unsa pa gihunat mga bay. Dito Lord, salamat sa food. Nya, sa may gihulat mga bay. Banat na. Tara. Banat na po mga bay. Kauntan ninyo diya. Isda mga bay. Subak. Oh. Shout out na idol ni George Cereales. Shout out ni my idol. Ayaw po mo kayo ubos dayon o dito mo ma-shout out dayon. So, basta makita ano ko inyong comment, matik lagi na, shout out lagi. Kaunta mga bay. Sa tanang supporter di ako diha, mga sharer nako. Salamat kay ninyo. God bless niyong tanan. Wow. Anadir lami na pod. Puso saging mga bay, akong sa gulag munggos, yung mga gulay-gulay. Wow. Okay mga bay. Po. Isda. Pinirito. Ya. Yummy. Init pa mga bay, oh. Wow. Mga ninyo diya mga bay. Banat yun mga bay. Nara mga bayo.
Hmm. Gamit din ang puso saging nga bay. Tunuan. Hmm?